Melchor tong giagap. Kuwahan po sinina. Panghatid na laman ta na arong ko, di na maglain mo pansa. Katugay ko ang kita isyo. Isa mo na. Asa ka rin kamay? Oh. Sila, naman. Kaya dari dato dato. Huwag man pa rin hapre. Ay, gana di ay, gana day. Ito rin na, Dai ho wa ini gamay. Ay, gamay. Ah, kaya na. Itong way gamay. Lisod nang naigamay na. Yaga ho, di ko. Way nga na sila. Way nga na sila. Ngani pa. Naiidawa na. Nai mo na. Ah, na. Kang masikil. Wa na, kayo sarmani. Naisip ng sikil ko. Napita. Kapi na ni. Ala ka wa man. Umay ka na. Wa. Pautro na rin to kay wa. Wa lagi. Tanawa sa day. Ha? Wa lagi. Wai, kailangan man na nila ng Parol. Kung gana sa niyang vaccine, nalain natin. kuha man yun na yung ATM sa Landbang. Ito pa na mag-withdraw. Oh, so now you guys can see the rats that used to be the biggest thing in Sa London. gobyerno ng 4,600. Rats, they probably had like experiments ran on them. Yo, so we're getting the music, right? Sa Landbang. Arang lisura pa ning naihatag sa gobyernong kwarta ba. Lisod man ka adyo da pila dito mo kuhag ATM dyan nag-abot pud sa landbank pila pud kay activate wa man say kumuhat di ahang libilin itapoy na ko pag adyo din higda mga ni ko dito pag-abot kay arang kapudsa arang inita pa abog sus di kapoy dito ko na among lakaw sadyo pa mini gikan kay ni alas 7 kinahanglan alas 7 tuan na dito unsa niabot na lang mag alas 9 wa pa man mo entertain ang mga taga DSWD jadi ingod kami kinaunhan sa lain man ang lugar ang kinaunhan daghan pa sila labing paita lagi ang taon sa diha nag-ATM niya tumi sa kuan landbang activation ra di ay dito di wa pay kwarta ang landbang i-activate arang daghan ng tao ti abag arang daghan na tibok Alicia uban-uban po sa ila sos Ginoo ko gasto ra na mo daghang bata uban ikapoy ko nahiga ko pag-abot arang kapudas ang lawas gawa na mo dahag kwarta arang gibili na kang ATM ito guardia balikan dito na mo pohon kapoy ning hinatag sa gobyerno nga dil ipasikot-sikot pa man ug ihatag na laman diretso ng ATM daghan pa magkinahanglanon nga mga requirements ikapoy gid ko na gibuisit ko nimong lakaw madyo pag nanahi ko nihang kahimtang kay makita pa ko 4,600 pahirapan pa ang paghatag daghan po mga bata na iban
Di nag-abot tinis bahay. Di pa magtingog ng ubang mga tao. Init ang ugi buisit ko. Higda ko labihang kapudya ang lawas. Kaya pag ang ako, hidugod na nga. La. Hi. Ano? Hi ka, mag-hi. Hi. Dali. Hi, guys. Uban-uban po. Uban-uban. Nababay na, guys. Bye-bye, guys. Kaya matulog mi nanay. Oo. Kaya gikapoy mi. Oh, Bye-bye. Thank you for watching. Sino? thank you. Our video. Thank you for watching our video. Thank you. Have a nice day. Yes.